kongregasyon ang buntong gasa nga itabilin sa ginikanan ngadto sa iyang mga anak nga dili gayud mawala hangtod sa kahapturan. Adunay usa ka pamilya nga ilang nagpugma og pagsani sa labaw makagagahom ilang ina sa balaang bata Senior Santo Niño ang nahimo nilang kusog aron makahitawas sa adlaw-adlaw problema sa ilang kinabuhi. Usa sa ilang mga ipangayo kang Senior Santo Niño nga mamahimong magmalampuson sa pag-eskwela ug makaangkon og maayong trabaho ang nagkinusarang anak aron makatabang kini kanila sa paghawas sa kalisdanan sa ilang panginabuhian. Karon atong saksihan ng isa ka merakulosong istorya ni ining pamilyaha. Mga katawsan sa lungsod sa Manukan, sugaton ta, performed by Bartolome Aripan Memorial National High School, contingent number 4, Bundok sa Imaculada Concepcion. Wala pa rin mga atak na